Usa ka higala ba nangutana ang iyang pangutana mao ni. Asa ba daw mabasa nga ang bautismo dili makaluwas? Kumbaga, ang ilahang naa silang hunahuna nga ang bautismo makaluwas. Tubagon nato ni pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung moingon bata nga walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga ang tawo makaangkon og kaluwasan. Kung moingon baka nga walay lain, kana palang daan masabtan na nimo wala nay laing ngalan gani. Tapos i-insist nimo ang bautismo makaluwas nga ang Biblia nagingon nga wala nay laing ngalan. Ikaduha, ang bautismo buhat ba o dili? Buhat ang bautismo. Mao nang giingon sa pulong sa Ginoo Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9, naluwas kamo tungod sa grasya, pinaagi sa pagtuo, dili kini sa inyong binuhatan. Giklaro sa pulong sa Ginoo nga ang kaluwasan dili sa binuhatan, ang bautismo binuhatan. Wala may word for word nga babasa, pero giklaro gid sa pulong sa Ginoo nga ang bautismo dili gid makaluwas. Ay binuhatan man na. Kung usa pa wa nay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga ang tawo makabaton og kaluwasan, kung dili sa pangalang Hesus lamang. Diha palang daan bisag di na nato na-explain. Mao ra gyud na. Kung ipugos gyud ninyo nga ang bautismo makaluwas, ingnan ta mo sa tinuon. Igo mo sa Dr. Luke kay mo siya may utor aning Acts, no? Siya man nagsulat ana. Acts chapter 4 verse 12, walay laing ngalan. Kung i-insist man gyud nimo ang bautismo, problema na nimo. Basta kami mutuo may kung unsa ba gyud ang giingon sa pulong sa Ginoo nga wala nay laing ngalan. Pangalang Hesus lang yun ang makaluwas. Mao na ang among gituuhan nga kami nakabaton og kaluwasan.